Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Di lagi ko makatuol nila. Mga pisit sila. Pisit. Kapoy na kay ko. Ug sakit ang tibuok kong lawas. Uhaw. Uhaw. Nagkinahanglan ko tubig. Wala ko'y mahimo. Uminom na lang pinig tubig sa sapa.
Magbayad mong tanan. Panilngan mo na yung gipuhat ako. Lakip mo, Papa Felipe, ug Mama Esperanza. Pagbayron ta mo. Naum! Kasi... Ang mga butoy-butoy sa kunaw. Nakita na ko sa tubig. Misabot ka na ka ng mga nagbitay. Misabot ka gila ng kunaw. Ang samin, ang akong daga samin. Dira. Oh. No! Kangilan na kong naong. Kahadyo ka naging kay kong tanaahon. Maon lang kita ini akong pinayanan. Kining langok. Ilad na kay kong dagway. Mahadlok na kita ang mga tao nga makakita na ako. Kinalagi ko mong kawas. Ani na lang yun ay kupuyo din eh. Dawata na lang nga ingon ka, anak. Ako na ang imong ikauban hangtod sa hangtod. Total, dili ka naman mahadlok nako. Dili nako bulingit. Ikaw na karon ang bulingit. Dili ko gusto makig-uban ni mo kay impacto ka. Wa ka na'y mahimo. O kon magpadayon kang ingon ni Ana, bisan gisilutan ka na. Ngilad lang gihapon kag kinaiya. Magkaanam og kadako ang maangkon mong silot. Unsay magkaana mo kadako? Unsaon pa man iko nimo? Ha? Matagbuhat mo og sa. Mag-anam kadaghan ka ng mga butoy ug kagid sa imong lawas. Unsa? O dili ka makahimo o maayo, kanang tibuok mong lawas maputos usab sa silot nga imong maangkon. Patiya na lang ko! Gamit ang imong kahong pagpatay na ako aron matagbaw ka! Dunay bati sa Lagi pag sige may kanta ka, di ko gusto sapa. mamate ng kanta! Mate! Hilaan kami naon! Hilam! Gabi na. Ug ang suod sa langop. Makakita ra gyapon ko bisa ko ay suka. Tinuod kit tingaling kamahanan ang tikuwang. Ug siya rang akong kauban ining langop. Ermitan niya ng akong kauban karon. 'Siya kuno si Ermitanyang bruha. Ug ang suod sa langop. Makakita ra gyapon ko bisa ko ay suka. Tinuod kit tingaling kamahanan ang tikuwang. Ug siya rang akong kauban ining langop. Ermitan niya ng akong kauban karon. Siya kuno si Ermitanyang bruha. Ug ang suod sa langop. Makakita ra gyapon ko bisa ko ay suka. Tinuod kit tingaling kamahanan ang tikuwang. Siya kuno si Ermitanyang bruha.
Mabuhi ka ako din, Kung gut mo nasad ko, asa man ko mangitag pagkaon. Gusto, kanang tikuwang, asa din ang mukhaon. Wa ko'y mahimo. Mapugos kog pangayo anak niya. Kaya wa mo kilaing masangpit din niya. Oh, gusto. Si Renan. Si Renan lang gina makatabang na ako. Nahigugmasiyan ako. Sa akong atubangan, may angkon siya nga nahigugmasiyan ako. Gusto, si Renan lang akong kaduulan. Oh, ang iyang jacket. Iyam di ko gihatagan ining jacket. Waman di ko makailisog si Nina. Pero jacket raman ni. Kutob raman ni sa kuntian. Makita nga akong upos. Pero hugaw na kini ako gisulob. Kinala ako ni Ilisan. Pero kang rin na ning jacket. Naglagot ko itong tawhana. Unya mong kamit kina niya yung jacket. Kina niyang gihatag na ako. No. Dili ko mo kamit ini. Hugaw ni. Musibos ang tag-iya ini. Sunugon ko ni jacket, Naglagot ko ninyong tanan. Labaw ka na rinan. Naglagot ko ninyo! Sedlinimet, Sedlinimet, sakit ng katawan, walang laban sa Sedlinimet, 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 sakit ng katawan, solusyon na ng Sedlinimet, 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 tanggal ang balik, ito ang panlaban. Sedlinimet, Sedlinimet, Sedlinimet. Produktong hatid sa inyo ng Sed Marketing Incorporated. Sunugon ko ning jacket kagihatag ni Renan, bi. Dili ko mo gamit ini. Pero, nasawa man rin ako pagsunog nga. May kayo din sa langop. Kung ako sa ning sunugon, usa may akong iilis ini akong gisulob nga. Hugaw naman sa kaayo ni. Katul na kaya akong lawas. Dili ko makatug sa kakatul. Bisit. Kalisod ining kayong tanga. Dili ko angay mag-antos og ingon ini. Dato o! Ako ang senyorita sa tanang tao ininapita. Bisit! Bisit! Nana, nasulod na ako ang jacket nga gihatag ni Renan. Arang-arang na lang. Bisag baho ning jaketa pero dili pulingon. Di nakatul sa kong paminaw. Oh, Ngilad kayo kang tanawon. Murag kag bunga sa nangka. Giputos ang ibabaw pero abli ang ubos. Mura kag munika nga gilabay. ayaw kong bugal-bugal eh. Puspusan ti karon. Isog ka lang gihapon bisag nag-antos ka na. Pero wag yun mausab ang imong kinaiya. Ikaw may nagkaingon ini. Ikaw! Makigusay ko nimo. Usap kinahitabo na ko. Sultihi ko, giunsa magid ko nimo. Sultihi ko! Giunsa magid ko nimo, ha? Nganong nahimo man kong duha? Nganong doon na may parehas na kong naong nga gihaya? Nga ni adak ko mo kong buhi unta? Igo ko lang ikaw giluwas. O sige, luwas! Kung wa ko pa ikaw luwasa,
ikaw unta ang tinuod nga gihaya karon. Ha? Kusog kayo ang pagkabangga sa imong sakyanan. O kung wa ko pa ikaw luwasa, o guhay-guhay na unta ang imong lawas karon. O ikaw unta karon ang tinuod nga gihaya. Busa angay kang magpasalamat kanako. Ha! Dili may tabong magpasalamat ko nimo. May pagmamatay na lang ko. Aw, di ay. Gusto kang mamatay na lang? Oh! Nagtukang nalipay ko nimong gibuhat ako. May pagkipatay ko nimo kaysa imong kupon ang akong naong ug di na makailala ko ang mga tao. Magpasalamat kang gihatagan kapag higayon nga magbago. Unsay magbago? Gibuhi ka pa. Aron usbon mo ang imong kinaiya. Ug makamao ka nang mupati o kaluoy sa imong isig kataw. Unsa? Renan. Naluna. Naunsa ka man. Wa naman lang kay laing nabuhat, oy. Sige naman ng taon kag apoong sahaya ni Senyorita Fanny. Gusto kong tagbawon akong kugalingon na masudoon niya nang. Tanawon kong iyang haya. Mintas wa pa siya ilubong. Ipalubong naman kuno na siya ni Ma'am ug ni Sir Dong. Unsa? Ilubong na si Senyorita Fanny? Mauna. Kay nahasol na kuno sila si Ma'am ug Sir adtong bati ug naw nga babae ba. Ha? Nagsigi og paila tong bayhana nga siya kuno si Senyorita Fanny. Ug nahadlok in taon sila si Ma'am ug Sir nga may daotang buhaton tong babayhana. Nang Luna. Pastilan dong. Kadaghan na magpalik-balik og pakita tong bati ug naw. Unya ra ba? Wa siya laing isulti. Magbalik-balik gyud siya sulti. Nga siya kuno si Senyorita Fanny. Ug ang nahibod nga nila ni Ma'am ug ni Sir kay ang ilang lihok ni Senyorita Fanny ug katong lihok adtong babae hasta ang tingog parehas gyud. Mao ka na ang nakahasol nila ni Sir ug ni Ma'am. Tingali kunog sakop sa daotan tong babayhana. Unya, may daotang buhaton sa haya ni Senyorita Fanny. Unsa? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.